Bilang mga kapuso, sensitibo ang video sa musunod nga balita. Pagdagsa sa mga langaw, problema karon sa usa ka barangay sa Alubihid, Misamis Oriental. Sayron ta ang aksyon sa barangay sa live report ni James Paulo Yap. James? Yasara ang gitudlong tinubdan sa mga langaw ang poultry farms nga anaa palibot sa barangay. Makadaghan kuno kining gi-inspeksyon sa barangay council apan daw walay alibyo sa ilang pasalig nga kabaguhan sa pagpadagan sa ilang poultry farms. Ano yan dugang detalye? Aw dili na barangay Sampatulog ni, barangay Langaw. Oh mo ni. Nagutad kog paniog to, kalabasa pero unsay resulta gilangaw. Pagkaon nga napuno sa langaw, kini karon ang problema sa mga residente sa barangay Sampatulog, Alubihid sa Misamis Oriental sa giingong pagdagsa sa mga langaw sa ilang lugar. Perwisyo na alang sa mga residente sa lugar tungod apektado na kuno ang ilang pagpamuyo. Pipila na sab kuno ka mga bata sa ilang barangay ang naospital tungod sa pagsakit sa tiyan. Mga bata naglaot na, gibanga, uban. Oh, nya mo na ako labad pong ulo na kuha ng mga langaw kay mabot ang panahon ba nga madisgrasya akong anak ana tungod ang mga bata dire, di lang akong anak, mga tanan jud tanan. Kay di na maayo. Ang ginatudlo sa mga residente nga tinubdan sa mga langaw, mao ang mga poultry farms nga nagpalibot sa ilang barangay. Sumala sa kapitan sa barangay nga anaay napulo ka mga poultry nga anaa duol sa ilang lugar, diin unom niini nahimutang sa ilang barangay. Dugang niya, kada semana sila nagapayagayon og inspeksyon sa matag farm ug matag bulan sila nga nagatagbo kauban ang mga tidumala sa poultry. Apan pinakaproblemado kuno kining poultry nga anaa nahimutang sa Purok 7 sa ilang barangay. Si Jackson K na din nakabutan nga sa report sumala sa report mo sa sekretary og among health dinhi sa among barangay health nga uban kagawad naglangaw gid ang iyang poultry. So sige na nahitabo iya poultry harvest maglangaw. Kaning WJJ farm gikan siyang pagsugod hantud karon wala gid mi nakatilaw og maayo nga kanang dagan sa ilang pagdumala. Gitry man ni nga dili sila butangan og manok check-inan. So nawala ang mga langaw. Tapos nung pag-check-in nila gibalik ang langaw sir daghan kaayo. Ipa-close na gintan ni sir. Subay sa Municipal Ordinance number 15-2020 nga giaprubahan sa Sangguniang Bayan sa Alubihid, Misamis Oriental, posibleng makamulta og 10,000 pesos ang poultry farm nga makalapas sa mga probisyon sa ilang ordinansa. Apan posible sab kini nga pahamtangan og suspension o di kaha makansela ang ilang business permit kung balik-balik na ang ilang pagsupak sa ordinansa. Pasalig sa mga poultry sa una rin nga ipasulod sila kayo limpyo ila ang poultry. So iagi public hearing. So di pirma mga tao. Dili gid mo magkuan. Pasensya na gid mo kay suspended gid mo. Paingon gid sa closure. Kay ina nako sila nga dapat mag-amping na gid mo kay di na tumapungnan ang mga tao daghan na namuyo dinhi. Gisuwayan sa GMA Regional TV1 Mindanao pagkuha sa ilang komento ang mga poultry farm apan way personahe nga miatubang. Sara ang panghinaot karon sa mga residente sa lugar nga unta ipa-implementar na ang resolusyon sa barangay nga ipasuspenso una ang operasyon sa maong poultry aron nga masulbad na sab ang ilang problema sa langaw. Sara? Daghang salamat, James Paulo Yap.